Maayong hapon sa tanan, mao kini kahimtang sa atong panahon. Padayon ang atong pagmonitor sa bagyong Ramon nga naa sa gilayong 160 kilometers east-northeast sa Tugigaraw City, Cagayan. Kini adunay dalang hangin do sa sentro nga 85 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 105 kilometers per hour. Nagairog kini sa direksyon nga west-northwest sa gipaspason nga 10 kilometers per hour. Gibadabana nga ang maong bagyo mulandfall within the next 24 hours ngadto sa northern Cagayan. Nausab kitay low pressure area nga gibantayan gawas sa Philippine Area of Responsibility nga naa sa gilayong 1,605 kilometers silangan sa Eastern Visayas. Kining maong low pressure area gibadabana nga mosulod sa PAR ugma ug sa pagkakaroon wala pa kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Kahimtang sa hangin ug kadagatan, ang tibok Visayas makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa habagatang kasadpan nga adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga balod. Atong adlaw mo silang ugma sa alas 5:41 sa buntag. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha among mga social media accounts sa Twitter ug Facebook, among YouTube channel ug among official website bagong.pagasa.dust.gov.ph. Ug diri na lang kutog, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Angelica Orongan.